Okay, so may buntag Pilipinas, may hapon Texas. So igsuon uban niko karong adlaw, mobalik na usab kita sa pagbasa o pagpaminaw sa pulong sa Dios. So nana kita igsuon sa ikaduhang Samuel 15 nga chapter, no? Sa 15 na ta karon. So igsuon salamat kaayo nga nagihapon kadiha. So before ta magpadayon, magampo sa ta. Duyugi ko igsuon. Dalaygon og mahimayaw ng mga Dios, salamat kay Ginoo nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon. And Lord, ikaw mong pasalamatan og pasidunggan tungod kay ikaw maayo nga Dios sa among kinabuhi, Lord. Salamat kayo sa imuhang pagpangga kanamo, Ginoo. Salamat kayo, Lord, sa imuhang pag-amuma kanamong tanan, O God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Tanang dungog og himaya, Lord, kanimo lamang. Thank you kaayo, Lord, sa imong gugma. Og panalangini kami karon sa among pagbasa sa imong mga pulong, Lord, lamdagi among hunahuna o kasing-kasing nga Lord ang imong mga pulong, Ginoo, mosulod gyud, Lord, sa amo ang alimpatakan, Ginoo, nga dili gyud namo malimtan ang imong pulong, O God. Tabangi mi, Lord, nga ang imong pulong among maikinabuhi, O God, sa matag adlaw. Panalangini ang tanan nga nagatan-aw ani nga video, Lord, uban lang tibok panimalay. I pray, Ginoo, nga ikaw magatagbo sa tanan nilang mga panginahanglan sa matag adlaw. Dalaygon ikaw, O Dios, sa walay katapusan. Ikaw, Ginoo, among ginaimbatahan ni ining takna. And I pray, Lord, nga imong balang espiritu mamuhat gayud sa among matag usa ka kasing-kasing, Lord. Salamat, Ginoo, dalaygon ikaw. In Jesus' mighty name I pray. Amen. So igsoon, uban niko kung nakay Biblia diha, atong ablihan sa ikaduhang Samuel, chapter 15. Okay, so giuluhan kinig naglaraw si Absalom pag alsa batok kang David, no? Okay, so verse 1, humani ini katong chapter 14, no? Ingon diri, humani ini si Absalom nakabaton og usa ka karwahi og mga kabayo og 50 ka tawo nga mobantay kaniya. Niining higayuna gihimong batasan ni Absalom nga mobangon sa sayong buntag og mubarog daplin sa dalan paingon sa ganghaan sa syudad. Kung may muagi nga tao nga may kaso nga ipahusay sa hari, tawgon siya ni Absalom og pangutan-on, tagadiin ka mang syudara. Ug kun tubagon siya, sakop ako ni ini og ni adtong banaya sa Israel, moingon kaniya si Absalom, maayo og may katarungan ka sa imong kaso. Apan walay gitugyan naggahom sa hari aron paghusay niini. Ug moingon pagayod si Absalom, pagkaanindot unta kun ako pay maghuhukom dinhi. Ang tanan nga adunay kaso makaduol gayud kanako og kahatagan ko sila hustisya. Og kung may muduol kang Absalom aron sa pagyukbo kaniya, itunol niya ang iyang kamot, kuptan niya siya og hagkan. Gibuhat kini ni Absalom sa tanang Israelita nga moadto sa hari aron pagpahusay sa ilang kaso. Tungod ni ining paagiha, nadani ni Absalom ang mga Israelita. Milabay ang 4 ka tuig o giingnan ni Absalom ang hari. Tuguti ako sa pagtuman sa akong saad sa Ginoo didto sa Hebron. Kay nanaad ako sa Ginoo sa diha pa ako sa Gisur, sa yuta sa Syria, nga kon pabalikon ako niya didto sa Jerusalem, maghalad ako kaniya sa Hebron. O giingnan siya sa hari, pag-ayo-ayo sa imong panaw. Busa miadto siya sa Hebron. Apan sa tago nagsugo si Absalom og mga tawo ngadto sa tanang mga banay sa Israel aron ingnan ang mga tawo, inig kabati ninyo sa tingog sa trumpeta, singgit kamo. Si Absalom hari sa Hebron. Mikuyog kang Absalom ang 200 ka tawo nga taga Jerusalem nga mga dinapit niya apan wala sila'y kasayuran sa laraw ni Absalom. Og samtang naghalad si Absalom og mga mananap nga sunugon, gipakuha niya si Ahitofel
nga magtatambag ni David gikan sa syudad sa Gilo. Nagkadako ang tinguha sa pag-alsa batok kang David ug nagkadaghan ang mga tawo nga dapit kang Absalom. Okay, verse 13. May sinugo nga miadto kang David ug miingon, nadani nagayod ni Absalom ang mga Israelita. Unya gisultihan ni David ang tanan niyang mga katawhan or kadagkuan nga nag-uban kaniya didto sa Jerusalem. Mangagyaw kita kay kun dili hisakpan kita ni Absalom. Magdali kita aron dili kita hiapsan niya og hutdon og patay. Miingon kang David ang iyang mga kadagkuan, hibaw-i nga andam kami sa pagtuman bisag unsay ipabuhat mo kanamo. Busa milakaw si David og mikuyog kaniya ang tibuok niyang banay ug gibili ni David ang napulo niya kapuyo-puyo aron pag-atiman sa palasyo. Verse 17. Milakaw ang hari og mikuyog kaniya ang mga tawo. Unya nang hunong sila sa katapusang balay. Gipaunan niya ang iyang mga kadagkuan, lakip ang mga gwardya sa hari nga mga Cheretihanon og mga Pilitihanon og ang tanang 600 ka Gitihanon nga mikuyog kaniya gikan sa Gat. Unya giingnan sa hari si Itay ang Gitihanon nga iyang pangulo. Nganong miuban ka man usab kanamo? Pauli og alagari ang bag-ong hari kay langyaw ka og gitalikdan mo ang imong balay. Bag-o ka pa lamang miabot og dili mahimo nga muuban ka kanamo. Nasayod ka nga wala ako mahibalo kung asa ako padulong. Busa pauli og dad-a ang imong mga kaigsuunan, hinaot unta nga ang gugma sa Ginoo nga walay paglubad mag-uban kanimo. Apan si Itay mitubag sa hari, ipanumpa ko sa Ginoo og kanimo kamahalan nga bisag asa ka muuban gayud ako kanimo bisag unsay mahitabo. Verse 22. Giingnan si David ni Itay, kon mao ka na makauban ka kanamo. Busa mikuyog si Itay og sa iyang mga sakop og sa tanang kabataan nga kuyog nila. Og nanghilak ang mga tawo sa kabalangayan nga ilang giagian. Unya milabang ang hari sa sapa sa Kidron uban sa iyang mga tawo og mipadayon sila paingon sa kamingawan. Unya miabot si Abiatar og si Sadok kinuyugan sa tanang mga Libita nga maoy nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Dios og sa iyang katawhan. Unya ilang gibutang sa yuta ang sudlanan hangtod nakalabay ang tanang tawo nga gikan sa syudad. Unya miingon ang hari kang Sadok, dad-a pagbalik ang sudlanan sa kasabutan ngadto sa syudad. Kun gikahimutan ako sa Ginoo, pabalikon ako niya og makakita ako niini og sa puloy-anan niini. Apan kun moingon siya wala ako mahimuot kanimo, dili ako mogula dinhi og siya na ang mag-igo kanako. Miingon usab ang hari kang Sadok, sige balik ngadto sa syudad og dad-a si Abiatar ug ang duha ka batan-on nga si Ahimaas nga imong anak ug si Jonathan nga anak ni Abiatar. Maghulat ako didto sa mga sapa sa kamingawan hangtod nga balitaan mo ako. Busa gidala ni Sadok ug ni Abiatar ang sudlanan sa kasabutan balik sa Jerusalem ug nagpabilin sila didto. Unya mitunga si David nga naghilak ngadto sa bungtod sa mga olibo. Nagtiniil siya ug nagpurong. Ang tanang mga tawo nga mikuyog kaniya nagpurong usab ug nanungas nga naghilak. Unya may nagtaho kang David nga si Ahitofel, usa sa mga nakigkumbaya kang Absalom. Ug nagampo si David, o Ginoo, himua in taon nga walay kapuslanan ang mga tambag ni Ahitofel.
Sa pag-abot ni David sa kinatumyan sa bungtod, diin gisimba ang Dios, gitagbo siya ni Husay nga arkihanon nga nagkagidlay og gibutangan og yuta ang iyang ulo. Giingnan siya ni David, "Kun mopadayon ka sa pag-uban kanako, makasamok ka lamang kanako. Apan kung mobalik ka sa syudad og ingnon mo si Absalom, himoa ako nga imong sulugoon, kamahalan, ingon nga sulugoon ako sa imong amahan kaniadto. Masanta mo ang tambag ni Ahitofel." Dili bato man didto si Sadok og si Abiatar nga mga pari? Busa, bisag unsay imong mabati sa palasyo sa hari, isugilon kang Sadok ug kang Abiatar. Atoa usab didto si Ahimaas nga anak ni Sadok ug si Jonathan nga anak ni Abiatar. Pinaagi kanila, makataho ka kanako sa tanan nimong madunggan. Busa si Husay nga higala ni David miabot sa syudad sa pagsulod gayod ni Absalom sa Jerusalem. Okay, so igsuon mao kato ang chapter 15, no? So atong padayonon ang chapter 16. So mao ni ang sigulanon ni David og ni Siba. Okay, verse 1. Sa pagsaylo nagdyutay ni David sa kinatumyan sa bukid, gisugat siya ni Siba nga sulugoon ni Mephibosheth o gidad-an siyag duha ka asno nga gikargahan og 200 ka buok pan, 100 ka pungpo nga ubas og 100 ka buok prutas og usa ka puntil nga panit nga gisudlag bino. Si Siba giingnan sa hari, "Nganong nagdala ka man niini?" Mitubag si Siba, "Ang mga asno pasakyan sa banay sa hari, ang pan og mga prutas alang sa mga batan-on og ang bino imnon sa makuyapan didto sa kamingawan." Og nangutana ang hari, "Hain man si Mephibosheth, ang apo sa imong agalon nga si Saul?" Mitubag si Siba, "Nagpabilin siya sa Jerusalem kay miingon man siya, niining adlaw iuli kanako sa banay sa Israel ang gingharian sa akong amahan." Unya miingon ang hari kang Siba, "Ang tanan nga iya kaniadto ni Mephibosheth imo na karon." Og miingon si Siba, "Imo akong alagad og kahimut-an mo unta ako, kamahalan." Okay, so si David og si Simei. Verse 5, sa pag-abot ni David sa Bahurim, miabot ang usa sa mga paryente ni Saul nga ginganlag Simei, anak ni Gira. Sa pag-abot niya, iyang gibalikas o gibato si David, bisan og ang mga opisyal og mga sundalo og mga kauban sa hari naglibot kaniya. Si Simei miingon, "Pahawa dinhi mamumuno tawong walay hinungdan. Gipahamtang sa Ginoo diha kanimo ang panimalos sa dugo sa banay ni Saul nga imong giagawan." Okay, ingon siya, pahawa. Okay, ingon si Simei miingon, "Pahawa din ni mamumuno tawong walay hinungdan, gipahamtang sa Ginoo diha kanimo ang panimalos sa dugo sa banay ni Saul nga imong giagawan sa pagkahari o gitugyan sa Ginoo ang gingharian ngadto sa imong anak nga si Absalom. Miabot na kanimo ang imong kalaglagan kay mamumuno ka man." Unya miingon sa hari si Abisai nga anak ni Soriya, "Nganong mosugot ka man lang og tunglohon, kamahalan? Tuguti ako og lungguan ko siya sa ulo." Apan miingon ang hari, "Unsa may labot ko kaninyo, kamong mga anak ni Soriya? Kung siya nagtunglo kanako kay gisugo siya sa Ginoo, kinsa may makaingon nganong gibuhat mo man kini?" Og giingnan ni David si Abisai og ang tanan niyang mga sulugoon.
Kung ang akong anak nagtinguha pagpatay kanako, unsa pa kaha kining sakop sa banay ni Benjamin? Busa pasag di siya kay gisugo man siya sa Ginoo. Kuya no? Ang pagtahod ni David sa Ginoo ba no, na bisan og kanang murag dili maayo ang gisulti batok sa iyaha, ihagya pong giila nga gikan to sa Ginoo tungod kay na nakahinumdum siya sa iyahang gihimo nga sala batok sa Dios. Kaniadto niya kini mga consequence na lang gyud no. So makapanghinuklog pud tay so no nga usahay sa mga kasamok sa tong kinabuhi na apud tay kanang nahimo ba no nga murag nakaambit pud ta sa kasamok sa tong kinabuhi kanang mga bad decisions nato kaniadto ng karon murag nag-anit ta. Guilty pug ko ana igsoon kay nay mga butang usahay na tay mga words nga nasulti nga nagmahay ta paghuman unya ato nang madala-dala no, pero ang nindot igsoon kay kung atong ihatag sa Ginoo kuhaon na sa Ginoo ang guilt nato no aron makalakaw ta nga kanang malinawon nga mga lagid sa Ginoo. So tong padayon nagsoon no, verse 12, basin rag maluoy ang Ginoo sa akong kaguol og baslan niyag maayo kining mga pagtunglo kanako karong adlaw. Busa si David og ang iyang mga tawo mipadayon pagbaktas samtang si Simei miagi sa kabungturan at bangkang David og nagpadayon sa pagtunglo samtang naglakaw og gibaton niya si David og gilabay og yuta. Og si David og ang tanang tawo nga mikuyog kaniya miabot nga lapoy kaayo sa Jordan og didto mipahulay siya. Okay. Verse 15, mo ni ang time nga si Absalom didto sa Jerusalem, no? Kani ining higayuna miadto si Absalom sa Jerusalem kinuyugan ni Ahithophel og sa tanang tawo sa Israel. Unya si Husay ang arkihanon nga higala ni David miadto kang Absalom og miingon, mabuhi ang hari, mabuhi ang hari. Og giingnan ni Absalom si Husay, mao ba kini ang pagtahod mo sa imong higala nga si David? Nganong wala ka man muuban kaniya? Mitubag si Husay, dili ko kana buhaton. Adto ako dapit sa tawo nga gipili sa Ginoo og niining mga tawo og sa tanang tawo sa Israel og kaniya ako mag-alagad. Og kinsa may akong silbihan, dili ba ang iyang anak? Kay gisilbihan ko man ang imong amahan, silbihan ko usab ikaw. Unya giingnan ni Absalom si Ahithophel, tambagi ako unsay angay tang buhaton. Mitubag si Ahithophel kang Absalom, pakigdulog sa mga puyo-puyo sa imong amahan nga iyang gibilin aron sa pag-atiman sa palasyo. Unya, mabalitaan sa tibok Israel nga ikaw nahimong kaaway sa imong amahan og mahimong lig-on ang mga tawo nga midapig kanimo. Busa gibuhatan nila si Absalom og usa ka tulda didto sa atop og nakigdulog siya sa mga puyo-puyo sa iyang amahan og nakita kini sa tibuok Israel. Niadtong panahona ang tambag ni Ahithophel giisip nga gikan gayud sa Dios, busa gitamod ni David og ni Absalom ang tanang tambag ni Ahithophel. So atong nakita igsoon mo kadto ang chapter 16 no. Atong nakita nga ang sala ni David kang Bathsheba no, kung atong mahinumduman no katong mga previous chapters bitaw katong nahulog si David kang Bathsheba no, unya nabuntisan niya si Bathsheba, unya iya ang gipapatay ang bana ni Bathsheba no. Kato nga sala ni David nag ripple effect no, naay kanang na consequences ba. Unya karon atong makita nga ang usa niini nga consequence nga si Absalom nahimong rebellious against sa iyang papa nga si David. Unya kini nga kanang scenario mas worse no, ang gibuhat ni Absalom mas worse mas dautan pa sa gihimo ni David. Kay kang David sekreto man to no nga nahulog siya, pero gi-confront siya ni kinsa man to ni propeta
na si Nathaniel, di ba? Si Nathaniel to, no? Unya, kini si Absalom, mas dautan niyang gihimo. Kay nga naman, gibutang yun niya dito sa ang tulda sa ibabaw. Unya dito niya gidulog ang mga kaipon siyang papa kaniadto nga gibilin, no? So, atong hinamduman igsuon nga ang tanan natong mga action ba, no? Nagyoy mga consequence. Muani gyud ta. Kay dingon ba ang Bible no nga kung unsang atong gitanom, mao pod ang atong anihon. So kung unsa man atong gitanom karon igsuon, kung nagtanom kag kaayo, mo ani tag maayo. Pero kung nagtanom tag dili maayo, so moabot jud ang panahon igsuon nga moani pud ta og dili maayo, no? Napay yung tawag na golden rule, di ba? Nga do unto others what you want others do unto you, di ba? Nanay yung anak nga golden rules, di ba? Na kung unsay mong gusto nga buhaton sa tao, ubang tao diha nimo, ikaw una ang mabuhat ana ngadto kanila. So kung gusto ka nga respetuhon igsuon, mo respeto ta og una sa ubang tao para muani ta nga respetuhon pud ta. Pero kung unsang imong ginatanom karon, kung di ba nayusahay nga dili ta magpalabi o dili ta magpapildi, no? So kanang ingana nga mga batasan igsuon, moabot pud ang time nga muani pud ta no nga napoy tawo nga kanang inganaon pud ta no nga di pud sila gusto magpapildi. So unsay mahitabo kasamok gyud, no? So igsoon, I hope nga natay natun-an karon, no, sa chapter 15 og 16 nga atong gibasa karong adlaw. And salamat kay igsoon tungod kay ang pulong sa Dios makahatag gyud nato ni siya og pagtulun-an. Bisan og dugay na kaayo na siyang nahitabo, pero kung ato ang basahon, nagyud tay makita nga mga pagtulun-an nga gusto nga ipahibalo sa Dios sa ato aron magkinabuhi ta nga matarong nga ato ang makorek ang atong kaugalingon pinaagi sa iyang mga pulong. So salamat kay igsoon sa imong pakig-uban kanako og dalaygon ang Dios sa walay katapusan. So magkita na usab kita sa sunod higayon.